Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, labi na karong bag-o mas na sinati na tagaptaman gyud kuno nato ang epekto sa climate change sa atong kalikupan. Labi na nga ubay-ubay ang natagamtaman nato nga mga katalagman karong tuiga dinhi sa Pilipinas. Magpakisayod ta kabahin may mga kapuso unsa may mabuhat sa mga yanong tao aron ma-mitigate ang epekto niini. Makauban nato karong buntaga mga kapuso, nangunay ni siya sa lain-lain nga mga advokasya labi na gyud sa environment pinaagi sa pag-umol og lain-lain nga mga non-government organizations dinhi sa Pilipinas, si Sir Dan Jez. May we know background lang nimo sir nganong nainteresado man kan imo mga kausa labi na gyud kining sa environment, Sir Dan? Kay hinumdum ko kanang sa pag-youth pa nako, no? Gamay pa ta. Mahilig gud ko mag-camp, magbisikleta, moadtog bukid, moadtog dagat. So, love for nature gud siya. And at the same time, I remember sa SK, konsihal pa ko, murag high school pa ko ato, na committee ko sa environment. So, murag dito tingay nagsugod ang atong kausa nga higugmao nato ang atong kalikupan. Di kalikayan sir, labi na rong 2020 sir, ubay-ubay gyud ta og nasinati natagamtaman dinhi sa Pilipinas sir nga mga panghitabo ma-trace gyud ato ni sir sa unsa ba climate change epekto na ni. Dili lang pud baya ang epekto sa climate change kanang pag-strong na typhoon. Doon na pud ni sa Pilipinas kanang kung sige tag-uwan, so flooding. So when it goes to mga flooding, risk pud sa mga katawhan na ilahang mga kinabuhi. Ug apektado pud ang atong kadagatan, especially sa corals na nangamatay sila sa sobrang kainit sa atong tubig. The ocean needs us, kaya ang atong planeta 70% water and we are reliable, nagdepende pud sa atong mga pagkaon diya sa dagat. Sa imong assessment Sir Dan, kung awareness ang hisgutan sa mga tao, naa na ba gyud ni siya sa atong society karon or gikinahanglan pa gyud og push aron pahingusgan pa gyud ni? Hinusgan gyud Sir Nico. So maayo gyud nga naata diri karon sa GMA Regional TV Live because daghan na nanaw and magsugod gini sa atong Tagbalay. Iawag ang atong mga ginikanan sa Tagbalay nga nananaw karon ang magsugod sa atong pamilya kay di ta pwedeng maglimpyo sa laing tugtaran kundi sa atong kaugalingong balay. Hisgot man jud kag Zero Waste Sir Dan, founder ka sa Zero Waste Academy. Sa unsang pamaagi man ta sir maka-adapt aning zero waste? Is it even possible sir sa household mismo? 2 years ago niadto tag Japan og na-meet nato ang kaning founder sa Zero Waste Academy Japan, kaning gitawag nila Trashless Town, wherein ila gyud gi-collect ang tanan mga recyclables og kaning mga recyclables ila gyud ginagamit as resource. And para sa atong panimalay during COVID, daghan na kaayo ang nagplantitos, plantita, so nagtanom na sila sa ilang backyard. So ang zero waste manggod magsugod ni sa panimalay, slow food ang term ani na you produce your own food. And kung mo produce kag own food, less pesticides, less chemicals, imong gikaon, less plastics, no, less packaging. Use of mga bayong, basket, so doon na tayo grupo diri sa Cordoba kaning basket movement wherein ang among program sa Seed for Calm, nagpalit mi og mga fruits and then amo ni siyang gipack sa mga used tarpaulin, gihimong bags by nanay diri sa Cordova, diri sa Lapu-Lapu, and also mga baskets made by women diri sa Cordoba. So duhay igo. So ni support sa mga community women nga naghimo ani packaging ug nipalit pud ta sa mga farmers sa ilang mga produce or even fish sa mga isla. Sir Dan, ingon nila kining kausa nato sa environment pagtabang ka sa Mother Earth na kinahanglan jud kunog disiplina sir, pero how do we inculcate discipline man sir labi na sa mga bata pa sir? Nindot kyo di ba may ta og creation of habits, and when you create habits kinahanglan repetitive. So 21 days to when you repeat a certain action 21 days mura na siya mahugog habit, and if it's a habit it becomes a virtue kung maayo. So mao na siya nga i-inculcate sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, and also suportado sa atong mga school nga campaign or school nga education program doon na pud sa mga different CSOs and volunteer group. All right, to cap this off Sir Dan, mensahe nimo sa atong mga viewers nga nagtanaw karong buntaga. Okay, so mga GMA
viewers and listeners, Facebook and global, no? So the solution to this reality na problem, kita gyud mismo ang part sa solution, kay kita mismo ang part sa problema. So think about it, and we have to recruit more. So we have to recruit and start with our own family or friends nga ang pagprotekta sa atong kalikupan, sa atong planeta, usara kini. Very well said. We'd like to thank you for joining us this morning. Salamat kayo, Sir Danges. Salamat, sir. Salamat, Sir Nico. Bye.